Giabaga na sa kontraktor ang ganastuhan sa tambalanan sa magtiayong nga luwan sa tricycle nga natagak sa gitrabahong drainage project sa Dakbayan o sa Barangay Pahak, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Samtang District Engineer sa DPWH 6 Engineering District nangayo og pasaylo ngadto sa lokal nga kagamhanan. Nasayran nga sa Hunyo paunta karong tuiga gikatakdang tapuson ang maong proyekto. Si Luan Mayrondina sa report. Gibutyag ni Engineer Daisy Toledo, District Engineer sa DPWH 76th Engineering District, nga giabaga na sa kontraktor ang gastuhan sa tambalanan sa magtiayong alito og dili na hukdong nga nahiagom og bali sa bukton ug na-dislocate ang abaga human matagak sa gitrabaho ang drainage project sa Barangay Pahak samtang luwan sa ilang tricycle niadtong Domingo sa buntag. Staff of Kong Paas coordinated man with us nga mo na mga gikinahanglan dito sa ato ang pasyente kaning duha. So mo to coordinate na mo gabi nagpatod og tabang si Miss Andrea gabi. Gikasubo ni Toledo ang nahitabo sa magtiayong hukdong. Kansang tricycle nga giluwanan, mao ang ikaduhang sakyanan nga nahug sa mao gihapong dapit. Niadtong Hunyo 24, nahug usab ang usa ka auto nga gimaneho sa usa ka Korean national. Gabii, gisubay mismo sa district engineer ang drainage project ug nakita niyang may dugang barricade nang giali apan wa pa kini mahuman. I felt how the local government Mayor Ahong is feeling right now kay yaman jud ang mga constituents ang maangol, no? Likewise ni Kong Redasa kay iham sa gyapon ng the same constituents. Sa partnership magud ang contract. We have our own responsibilities. They too have the responsibilities in the contract. Oktubre 15, 2020, gisugdan ang pagtrabaho sa 1.880 kilometers nga drainage project gikan sa Barangay Pahak paingon sa Barangay Bangkal. Niadtong Hulyo 1 paunta kini mahuman apan hangtod karon padayon pa kining gitrabaho. I look into the situations for recommendation naman ta for Recom raman ta sa iyahang blacklisting. We're looking for more bugat nga sanctions. Ay nana ba? Gisuwayan pagkuha sa RTV Balitang Bisdak ang habig sa kontraktor pinaagi sa ilang site engineer apan wa kini motubag sa among mga text ug tawag. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mayrondina, Balitang Bisdak.